As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong gihandom ang tanang mga magtotoo nga nangamatay kay milao man ta nga ang kamatayon dili maoy katapusan kundili sinugdanan lang sa way katapusang kinabuhi. Sumpay ni sa gahapon nga atong gisaulog ang adlaw sa tanang mga santos ug mao ni ang atong pangandoy nga ang tanang mga kalag nga nangamatay ato makaambit unta didto sa lugar diin ang mga santos tuan na magpuyo hangtod sa wa nay katapusan ang gingharian sa langit. Iampo nato ang mga nangamatay labi na gitong wa nay naghandom nila, ang mga nabiktima sa mga kalamidad, mga trahedya, kining mga gubat, atong iampo ang ilang kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinghugi nga maluluyon ang among mga pagampo aron imo usab nga lig-unon ang among paglaom nga imong pagabanhawon ang imong mga alagad sumala sa ilang gipaabot samtang buhion namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga Makabeyo. Si Judas, ang pangulo sa Israel, nagpaamot usab siya gikan sa taniyang mga tao nga mikabat og 2,000 ka salapi nga plata ug gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta ka butang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Nining malig-on og Dios nun nga huna-huna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo
maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dayga ang Ginoo kalag ko, tibuok kong kaugalingon. Dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo kalag ko, ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugayng masuko ug hupong sa kaayo. Maingon nga ang usa ka amahan maluoy sa iyang mga anak. Sa ingon maluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan hangtod sa kahangturan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya, ug ang iyang katarong alang sa mga anak sa iyang mga anak. Kanila nga nagamping sa ilang kasabutan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon. Kun dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kun wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayuon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw, atua siya sa tuo sa Dios nga nangaliyupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman o ang kamatayon? Dili. Hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuan
o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahonan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Og kun atuan na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan na usa ka hari sa Israel sa daang kasabutan anlag Judas, mi ila na nga doon nagyoy kalag ang tao. Maunang nagpaamot siya sa mga katawhan para sa mga nangamatay nga mga kauban nila. Nga ila tong gihalad sa templo, ilang gipadala ngadto sa templo gihalad. Mao na ang atong tradisyon nga mohalad gitag mga pamisa sa mga nangamatay. Kay mituo siya nga kanang naay pagkabanhaw. Pero ang nagsabwag nga mabanhaw ang tao, mauna si Jesus. Diha na jud niya giklaro nga mabanhaw ta. Sa una di pa na klaro. Pero sa kasing-kasing sa tao tungod kay image and likeness of God man ta, automatic gina ang gitawag nato kahibalo. Bisag di pa tatudluan, doon na gitay kahibalo nga naagi kalag ang tao. Tuo ba mong naamoy kalag? Ge, lingi ay mong tupad. Inakumusta na ron imong kalag. Kay usahay no, ang ato ra gyud pumustahan kita. Kumusta man ka? Kumusta man ka karon? Ang gi-refer na to ana, ang lawas ra gyud. Wa kay sakit, gwapa palagi ka, pila na edad nimo? Di lagi klaro. Mga inana ba? Or sobrara lagi. Ang imong naong sobrara sa imong edad. Anang mga inana ba?
kutob ra gid ta sa atong physical, pero kanindot unta labi na diha sa pamilya ba, magpangumustahay ta, musta man imong kalag? Ana, himsog pa ba o masakiton? Ana, nagsubay pa ba sa dalan padong sa langit o nagsubay sa dalan padong sa impyerno? Kay kanimang kong kalag, mauni ang bahin sa atong pagkatao nga maoy mo padayon, maoy mo dala sa atong kinabuhi ngadto sa wa nay katapusan. Unya og nagsubay na siya sa dalan padong sa impyerno, purting luoya, ningkamot ka dinhig, panindot sa kinabuhi, panindot sa balay, panindot sa kyanan, panindot sa imong nataran, secured gyud ka hasta dinhi sa asa maglakaw-lakaw, magdagyog paypay kay di gyud gusto anang init. Unya padung ra di ka ngadto sa kalayo nga dili mapawong na luuya, no? Karon uso naman ginang di baterya nga kanang electric, kanang gamay ba nga fan ba? Selfish kay tanan, ako ra gid ni, ako abot ya, ako ra ni, ako ra. May tato magdamo katong dako aron ni gana ba kanang maapil ang nasluyo. Iya ra gyud ana anas naong ngari ana, ari na mas buko-buko. Nag-anam na gitag ka selfish, no? Nakaron sa ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo, ang nindot kaing assurance nga kitang tanan malangit kun motuo ta og mo salig ta ni Kristo. Nganuman kay matod pa niya, grabe ang gugma ni Kristo nato sa wap aga ni tamutuo niya, sa dihang kita mga makasasala pa, sa dihang kita kaaway pa sa Dios tungod sa atong pagkamakasasala, kinis Kristo nagpakamatay para nato. Mo nang niingon siya, kung si Kristo dapig nato, kinsa pa may mukontra nato. Pasabot, kung ang judge suod na nato, kinsa may mukonbikto nato ngadto sa prisuhan. Di ba? Ang prisuhan nga tinud-anay mao ang impyerno. Ang tinuod nga kagawasan mao ang langit. Moto'y tinuod nga kinabuhi. Nya kung ang maghukom, kay ang bugto nga muhukom, maora man si Kristo. Unya kung suod na to siya, niya sa wap agay ta makigsuod niya, nagpakamatay na siya para nato, siguro kitang malangit. No? Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na suod mong Kristo. Ganun, matan na. Ing na suod mo ni Jesus. So mo na sa nay atong angay ipangutana sa atong kaugalingon, suod ba ko ni Jesus? Ana. Niila ko nga na ako'y kalag. Kinsa may ni-secure sa akong kalag? Ako o si Jesus? Kay wa ra bagi usa nato nga makaluwas sa atong kaugalingon. Matod pa ni Kristo, walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Mao na diha, nindot kayo nga makigsuod tas Ginoo kay siya ra gud ang way. Karon daghan kaayong mga nahitabo sa kalibutan. Nalay suod kay na kong pamilya, kaning kapitan sa Busay, mga kuan kanang pamador ang apelyido ana nila sa ilang pamilya. Apil yung ilang balay og ka landslide. Itong des Busay ba karon ba dako kay landslide. Oh, may grahe. Ang mga suod man gid nako nakamisa man ko na dito sa ubos. May gani wa tumatol pag so, dito po nagmisa tong namatay ilang amahan. So kana bang panghitabo yun ana, way siguro ugma kamo na say maigo sa landslide. Ana no? Or mukalit baglinog unya lamyon inyong balay nga tuslaw, ibilin ra ning parokya ug ang kumbento. Haron ako'y mumisa. So kining atong lawas, pariharanis mga balay, pariharanis mga yuta, na usahay mag-ilog patas utlanan. Karon kinsa pay mag-ilog sa utlanan na ng ilang yuta? Ngagi dalos na mga tus-ubos, nya na gani proposal nga paibakwita na kay murag asa kutob na nga murag na miligro nga mo irog na sad.
Kinsa pa'y mag-ilog. Muna usahay concern kay taning yuta, concern kay taning atong lawas, kausara ni siya. Katulang pag-aging paing, sobra na ros gatos ang nangamatay, natug sila, ni kalitlag, buhos ang tubig nga gikan sa kusog kay ungan, wa na day, patay na day sila ato. Ana ba? So, ang ato giduntang ampingan, ang kalag, dili ang lawas. Ngayon, saan man pag-amping sa kalag? Saan man? Ingos Kristo, I am the way. Subay nako. Kana, wa gilan slide diha. Basta mo subay ka nako. Ngayon, sa may dalan ni Kristo, una, ang dalan sa gugma. Ang paghigugma ay ayaw gyud pangaway. Wa mo roy kontra. Ha? Husga. Ay pamakak. Wa karoy gi likay-likayan. Kana bang di ka ganahan mo dool ba? Wa ana. Kay na may usayon ako na nang gipasaylo pa der, pero di na lami magdool. Ana. Na may mga inana, kana makapaimpirno gyapon na. Gugma gani, pasabot, makadool ka anytime, makaistorya ka anytime, makatabang ka anytime. Maunay way of love, kay ang measure of love of Jesus is to love without measure. Apa mo pasabot? Ang sukdanan ko no, sa gugma ni Kristo, mao ang paghigugma nga way sukod. No na siya pasabot ana. Pasabot, hasta kaaway, apil. Kung nahigugma kas imong bana, iapil tong iyang kabit in kasog naa. Kung nahigugma kas imong anak, iapil po tong iyang barkada sa suyok. Ana. Kung nahigugma kas imong silingan, iapil po ng mga buangon nga silingan nga siging libak nimo. Nya, ana inyong gugma. Ana, dili. Di mo kasubay sa daan padong sa langit. Kaya ang gugma padong sa impyerno, mga sinukod na gugma. Kana bang gugma karon lagot ugma, dipindi lang sa sitwasyon. Mamunay ta, dipindi lang pader. Maningkamot lang pader. Kana gani mo inyong hinigugmaan, siguro gud mong maimpyerno. Kaya di man na mo'y way of love nga gipuy-an ni Kristo. Muna iya ginang gisumpayan, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao ginay sumpay niya. Wa na niya gi-break nga paghigugma ay kamo. Nya kutob ra diha. Sama gid sa iyang paghigugma nato. Nya giunsa ta niya paghigugma, matud pa sa ikaduhang pagbasa, mga kaaway pataniya iya natang gipakamatyan. Lisod kay pagpakamatay og kaaway oy. Di ba? Muna ningon si San Pablo, why makapahimulag nato sa gugma sa Dios? Nga naman, iya man jud ang higugmaon. Unsa may makapahimulag nato ang atong desisyon kung dili ta mosubay sa dalan. Ang magpugson ka nga mosubay sa dalan adto gyud kaspikas agi. Mingos Kristo, available ni akong dalan. Open sa mosubay lang. Pero di ka mosubay, adi sa ko mamugos nimo. Ang magmuadto kag bugo, imong tumong muadto kag bugo, nya adto ka magsubay sa daan padong sa Santander. Unsaon nimo pag-abot og bugo? Magsigig imbitas kito, uy, mingos Kristo ba? Tiara ang daan. Kaari lang jud ko diri Lord, ko ganahan diha. Bisan paghigugma kang Kristo, igo ra gyud mingos Kristo. Bye-bye. Ana. Di sad siya masuko, kay nahigugma man siya, pero di sad siya mupugong, kay nahigugma man sab siya. Unang di kita pugnas Ginoo kun muadto ta sa impyerno. Ikaduhang dalan or klase sa dalan ni Kristo, ang dalan sa kakabos. Bulahan kamong mga kabos, kay mainyo ang gingharian sa langit. Sige na kong istorya ani dinhi ang kakabos. Pasabot, wa gid tay pangandoy anang kwarta nga atong tigumon, kanang bahandi nga atong tigumon. Ang kwarta o ang bahandi ipaambit gina. Ipaambit. Mo gina siya. Lipay kay ko gabi kay daghang ni paambit sa ilang talento, ni paambit sa mga gasa, malit na tog slot, ug matingali na akong ma-update ang total nga slot.
nabawi sa tong pagpista nga wa ko kakaon, gabi 40 ang daghanang sobra. Nakabring house, unsa man ni pader, kalag-kalag, nako kana, pangalag-kalag na nadaan. Nakapanghatag itag ubay-ubay. Kay sobra kaayo ang atong kuan. Gitikit-tikit man sa duwa man naman sad maggubol. Sobra day kaayo. O nang nabaghuan lang ko atong nahurot lang dayon. Tikit-tikiton bitaw da, sobra lagi. Pero gigubol pa to, gi-display pa to diya, para itong gibuhat na to, nya damagan atong mga impirnohonon kay mga naong. Di gito, kuwang to, kuwang. Kay maura mangyapong gidaghanon na. Na siya. Dalan sa kakabos, ang pag-inambitay, dili ang pagdinauay, ang paghinatagay, dili ang pag-inilugay. Muna'y kinabuhi sa kabos, manggihatagon. Ingka ka na lagi mga pobre pa der, kusog malaki ng muilog, dili na sila tinuod nga kabos. Dato na sila, munang mangilog yun. Ang kabos, sama na Mother Teresa, sama nilang St. Francis of Assisi, San Isidro Labrador, San Vicente Ferrer, nagpuyo nga kabos, siging panghatag. Muna'y tinuod nga kabos, maubita din is ato, kinsa may kasigig balik-balik og slot, sobra na ka 20, sobra na ka 30, kahigayon nagsig balik-balik, palit ang mga kabos og kadto sang arang-arangan pagkabutang nga naay kasing-kasing sa kakabos. Siging balik-balik, pero kanang mga dato, kanang sigig tigom sa kwarta, nya una kwarta yun, muhatag nagkausa, nga inig-announce na sa nako, sigig announce, di pa tuigong gihatag nako, mana na. Pero kamo na mo nang huna-huna. Sige baligyag slot pader o pa man ginamahuman. Ni ana mo, impirnohonon mo. Ikatulo, ang dalan sa pag-antos, the way of the cross. Di na lang ito na elaborate, klarong kayo ng cross diha. Pasabot, higugmaa ang imong kasakit. Kay maunay dalan padong sa langit. So kanimo'y tulo ka main properties sa dalan nga ipasubay ni Kristo. Ang dalan sa gugma, ang dalan sa kakabus, ug ang dalan sa pag-antos hangtod sa kamatayon. Siguro gyud kang malangit. Sige, lingian na imong tupad katapusang lingi. Yung naganahan ka mo subay anang dalana. Sige, pangutan ba? Ganahan ka? Subay anang dalana. Nga may gani, ganahan kay ko, pwede na ka mamatay. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, nagtuo kita nga ang atong pagpakighiusa sa mga santos mo'y makahatag nato og kasiguruhan apan labaw sa tanan ang atong pagsalig o pagtuo o pagsunod ni Hesus. Uban sa pagtuo moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga sakop sa simbahan dinhi sa yuta, dili gayud makalimot sa simbahan nga nagapaabot sa tunhayng himaya sa kahimpitan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang kalinaw o kahayag ihatag sa makalag, ilabi na ni adtong wala gayud makailag ang Kristo ni ining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga tao nga mahadlokon sa kamatayon, maglaom unta sa pagkabanhaw ni Kristo ug sa iyang makalinis nga pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga kadtong atong mga igsuon nga nagbakho sa kamatayon sa ilang mga hinigugma, mahupay unta diha sa mga pulong sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang kaluoy nga gipadayag sa purgatorio, magdugang unta sa atong pagsalig ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang atong mga santos nga misa ug mga pag-ampo, magtabang unta sa atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay,
Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang usab sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan nga ato untang mapadayon ang pagpalambo ug paghuman niini, uban usab sa pag-ampo alang sa tanan natong mga benefactors ug donors nga nagtabang kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Among labing makagagahom ug mahigugmaong Amahan, tabangi kami nga motubo sa among pagtuo aron makasubay sa imong dalan. Dawata kining among mga pangaliya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kagapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kahimot Ginoo kining among mga halad aron ang imong mga alagad nga nangamatay madalangan ha sa himaya sa imong anak, kay nadugtong man kami pinaagi ni ining halangdong sakramento sa gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw misidlak alang kanamo, aron ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga di kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo ang kinabuhi mausab apan dili matapos, ug inig katunas nas among puloy-anan ining kinabuhia, ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga palawat kanimo, panimulong mo lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Why sukod man ang pagmahal, alang ka na kung ipakita mo ang kamatayon walay kahum sa pagpugnaw niya ng dakong kalayo. Hinunua siya midaw ug sa kamatayon nakapunta. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, ihatag nga ang imong mga alagad nga nangamatay makatapon nganha sa puloy-anan sa kahayag ug kalinaw kay alang kanila among gisaulog kining sakripisyo sa Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsulod sa langit. Ang ato lang buhaton kada adlaw musubay lang kita sa dalan nga gihimo ni Kristo nga mao ang iyang kaugalingong kinabuhi. Dalan sa gugma, dalan sa kakabos ug dalan sa samtang katapusan pag-antos. Mao na siya nindot kaayo. So salamat sa mga nagsigig tabang nato dinhi, ugma na lang nako hatagan og husay pilagi atong nagasto og pila sa inisulod nga mga donations para sa atong duha ka kasaulugan, ang pista nato sa segunda patron ug ang atong kasaulugan sa All Saints Day. Ato lang yang himuag husay, padayon lang mong palit gihapon, labi na gid sa atong dopes kay mayon tag makahimo na gid ta sa atong kumbento. Makasugod na ta. Lining bulanas, Nobyembre, mahimo ng birthday gift niya sa parish priest. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahog nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa cross, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan.
Sudo nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ang kahayag naway pagkapalong bananaag kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon. Nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mo lawas ug dugo. Una kami